Rera ka dyan na hinlo guys. Nagana magod na mo. Karena naman lagi ni mong pati amal naman kang buli di buli di. Guys, majung bentang na tantanan. Karon na may magsugod sa mong tupad. Kung adlaw January 3. So dapat karong adlaw pod guys magsugod na nato og tiles. Kaso ningari ag katong usa kay pakjawon man to nila kuno og tiles ningari ag kauban sa katong mupakjaw nga ugma na kuno. Kay nagdaot ag ti dyan. Wala gi palabi lagi inom. Itaw gipanuhot siguro kay gadaot man ag ti dyan. So ugma sa kuno nila sugdan. Kamuling na. So mato na ko karon guys. Yatay na ko papagabril. Sa andam naghang bag. Dakog tubig. Jacket. Ug atong weapon sundang. Itaw. Sundang sa dadalon guys sa ugma silhig. Dakog kau kay rangita. Tubig pud saka kuan sa jacket lera ka kimi ha stranga t-shirt. Morning guys, daling buntag Daan nila ka dani sa mulakaw ko man. yatin uban makanig hato di papa ha ang pagbihib ha samad man dai jang ilong dito sa kuan nan sa manay dai na dos nis bunbon ha Damag ko. dis adto sa dagat. Lagi na sama dagnus ya pod. Tuag dek kino siguro na. Desme siguro kas bunbon. Mus. Nadamag ko. Ano diha. Ano may guys, hatid na ko nila. Sila pala pa? Mubudangan ako naglakaw. Sila ba na di ma? Hatid ako nila. Pagabro. Kim. Baklayar ko guys. Kaya dahang mga kauban di abi ko na sila. Bye-bye be. Bye-bye Kimi. Bye-bye. Kuno na puno naman eh. Tengah araw to gibutang ipunan ni Gabriel. Cute. Wildflower. Nice. Dami na si Dao. No. Imong ako anon, imong akong pungon ba? Nice si Jack Azu. Ayan na may guys. Tapok na may daris munisipyo. Paman lagi. Kita pa may lagi. Pila pa kabuok. Ato na tuguban. Ato na tuguban dato. Anyway guys. Tapok na kay asa namin na ipang bala. Bitaw. Nag-orient pa. Asa man ta? Pwede na ni. Kaya wala tayo lugit na. Lugit na natin sa binto. Hi guys. Dede ko nag-ana. So dari may guys manggi sa gibo. Likod. Rera ka dyan na hinlo guys. Naghana magod na mo. Para ba sila? Nangawa man. Kaya harap mga tamang tao ba? Ha? Dari na may dapat maghinlo. Rera guys. Kung na may pirma sa mga tindahan sa pwede na may mauliin sa tataod. Itaw. Alas 11 may manguli. Lapas mo ka day. Kami dito maguna. Nana ka mang bunot na tadalis kugun. Lami man ipasabsab sa kabaw. Naghaon namin nagtupad naghan ka adyo. Na guys, sinlo nagamangagi. Kada to. Pawis sa karejet pahangin. Dadakos bye guys, nakauli nami. Tama nami alas 11. Alas 7 may nagkuan. Sugod as 8 business as 11. 4 hours man nagamang ang trabaho. So ug mamusugod mi og alas 6 aron undang mi alas 10. Ano man abi? Sandy. Liha na rin sila guys ya. Sila nagliha ang daris gawas.
Ay, so ugma pintal mo ugma pa der. Huy, sino ko nang sa mong porma ara naman puti-puti nimo. Ta, terasa. Karena naman lagi ni mong puti amal naman kang buili di abo di. Kamu ning tabanog, dala may tabanog na sangit na rin. Kinsa man ni? Kinsa lagi ni? Dala may tabanog na sangit na sa mga kilid sa bahay. Asa. Okay. So pintal na naghuman. Okay. So mga adlaw mga kapintal na sila papagabril dari uma. O di pa? Magliha pa mong tiwas? Ano pa dahil lugo? Ato lugo kay habog man. Hindi sila ka magkontas lagdamba. Liha time, liha-liha. Hindat mga dyan maliha guys, kaya rong pan ba? Hamis. Hamis ng dyan malihaan. Kaya pa, wak man ka nagkuan, wak man ka nagbutang ugmas sa ilong. Nagbutang pa ugmas. Nandito ka na, delikado mo na way mas. Sabot pa pag-abriga. Ay, klaro. Ugmas, nanta ka. Liha laman sa way mas. Pika sumana pa dugliha. Yes, ya. Ilhan man basta mahumanagliha ka na yan ba? Hagbong nag mga puti-puti na subus. Nagama nagbambas pa. Uy, arang tambuka na lang sa luyot. Uy, arang tambuka. Arang tambuka na. Kaya pa dari. Putod na rin ka mong tundan kahapon. Nadto kay grabe ng guwanga. Dari na humana po dari gliha. Dari nga side pikas-pikas. So ato na mas ludzo ugma. Tiwas sila na ito magliha. Diyan yung kuman ugliha. Pintal da zon. Manahin mo damba guys. Manahin mo gamitan na ito likod. Kay habog man dan to. Mga saluyot o mga buyag. Buyag ang dahon. Kadya lang mag-uwan ganihan. Ang sabat ng uwan na. Lagi. Huwag ka basas juta ang uwan ganiha. Igura ka dyan ka ning. Nataligsik na dahil nanaligsik. Rang grabe na dyan. Hinadya. Kasama tino ka patais mga tanom. Damit ka ng bunot na bunot ba? Na, sige magpanag-um dahil sa mga kunti nga may kaldag gumawa magkalit. Palirin mas hangin. Ha? Naglibot ko dagdag pero mawa lagi. So mga adlaw guys, ug man sila na magtaod sa tiles. Ug man na nila itaod ni. Dapat karong adlaw sila magtaod. Kaso si uwan malagi og tijan. Katong usa nga magtaod. Ugma na jud kuno. So na jud ni ugma. Seryoso ang pagkagabili eh. Pati dong. Nagmas ang takaw kay delikado. Uy mas. Daot nas baga. Gara dito. Ha? Limot. Mas mo kay bahala kalimot. Basta kay safety. Safety na baga. Yeso. Ito namang mas. Kaya imuot. Alas pa pag-Abril, wala na mag-anak araw. Muan magdamit tong mas. Sana magkapaoy. Kag-anak araw do. Ha? Yaw. Ligo. Yes, maligo ako no siya. Nga, kumbati. Gara jud. Umadare na sila guys ya. Dare sila mag-liha. Kaling adlaw. Nagkamandari guys, patit sila og hintal. Igamaan pa dato nila og damba. Mata na kim-kim. Ikan na dyan natog. Salamat sa Ginoo kanawa na gizang hilanat. Thank you Lord. Wala mo hilanat be? Salamat sa Ginoo. Di mo pa uwan-uwan ha? Ano man na pa? Saan man eh? Palawa? Pakwan? Napakuan na sa papagabil. Sorry.
Buwad siya guys. Lisos pakwan. Labian pa di buwad pa. Di na na siya makuan o malabian sa buwad. Muna lisos sa pakwan na rin guys. Sabod ko nun na mo suway. Manarek ba? Manarek ka magtanong eh. Tingin kami na rin guys. Grabe na naghanap. Dahon ang taktak mga. Dagdag man ang dahon sa mga karnaba. Ito na kamang karnaba. Dino. Unay bunga sa kabuok ya. Ang cute ang bunga guys ya. Kada uday. Ang cute ang bunga guys ya. Cute. Kita ambe. Ang cute ang bunga na. Nangawa lang mga dahon. Pero nanubing naman po na hanapin mga Sunang buwan, dako na na ma. buwan nakahagis sa patanana. No. This manilig si mama. Guys, daghanay sabot. Ha? Manilig si mama, daghanay sabot. Lilis ako guys, kaya pinaghanap sagot. Naan nga dagdag ang dahon sa among kuan kami. Dagdag ang dahon sa among Di hangin kusog. ha? Hangin kusog. Ito maghangin no. Mau nagdagdag. Arang kaling yung ka guys. Ud-ud na pod ma. Ud-ud na. Good na po. Rasin ka na yung motor. Pangananaka. Guys, mapala ko guys. Sana ba? Ito si Pengo mo. Ay, mag-vlog. Okay, mana. Mana? Managsilig na rin mga sagbot guys. Mana pa na yung pang kuanon. Puton. Nagsige magpangadagdag ang mga dahon ras among kahoy o mga prutas nang katong ay karnaba. Ay no. Guys, mangakot na si mama sa sabot. Ito pa ni guys, karong mga tipos na rin mga kadahunan din eh. Magkagag na gaspan guys. Nay no. Mga gaspan ng mga sagbot ba. Nay na bawag. Guys, mga tagtubo diya. Agaman ning tubo. Kan sa kog tubo, guys. Dun. Tilawan og lami na ba? Nas nangagi kay tabang pa man eh. Madula magtabis na ni ron. Wow, hun, sundang ni Papa Gabriel. Walhun. Nami man ni siya guys, usap-usapon. Ani. Exercise sa teng panga. Ito. Exercise na sa teng lingag-ngag. Iso. Tilawan og tamis ba? Kim! Kim! Yan nagbatang baji. Ya. Kanay kay nga ni. Kan ko Kim guys og tubo. Okay. Nganta rin so. Good. Ngantag tubo guys. Ma, kinsa maka Ka una ha. ma. Kinsa makahulot ma. Makuha to nimo. Okay. Nga. Kung sa ko na kahurot ko na. Kuha ko na rin. Risig da. Rising taghulot. Hindi. Water. Tamis. Yo. Tamis lagi. Tamis sama di ay. Buang nga ni. Tamis na. No. Tapo ka sa butbi. Para na ni guys sa mga kompleto ngipon. Nagmaway ngipon, di man kadot dan eh.
Mahal. Basta gamay na nipon, di kadut. Basta bibi pa. Paak na mo, di kadut. Tangtag nipon. Ano ko gabit? Gabit! May kagrab ba siya? Dara ka masagbat kay sa maraming Pusin ko man na magkaon. Ito na. Kumuhay rin? Hmm? Kumuhay ni? Ang ima. Kapag Gabriel, nagsap-sap gida ha. Lain gida ha. Naglain. Inay! Napakakang gila. Na, tawa lagi. May ikaw lagi winner ron. Kib-kib. Mana? Sa, humana day na. Wala, akan na pod. Mura makinig-kibag koan. Mura makinig-kibag ilaga. Pod. Yan na isang dao guys. Ya. Ako'y nadaog. Ikaw wala. Ba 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 ba. Ako'y winner. Ako'y winner. Winner si Kim Kim. Yehey! Wala ka. Yay! Winner ko lang sa guys. Ha? Ikaw di. Kaluoy. Isa na kailada ni. Yeah. Kasoy. Muna kasoy guys. Tinghinog man nun sa kasoy. Huwag kasi na ikaw. Hinog naman di Hasagi hugasan. Yeah. Nganta rin yung kasoy guys ya. Nganta rin yung kasoy. Hamiun. Guys, apa? Kasoy. Kusag liso mo. Hamiun. Ha? Kahit lagi gliso. Ano, kasoy ma? Basta di na hinog ma. Guys. Tamis. Ma basta di hinog ma. Makapaso dyan. Delikado sa mga huwag nga hilaw kay makapaso. Pero hinog na. Hami siya guys. Hamiun.